Matay bay, lalo, ginahuna bay. Matay bay. Sa kalisod sa kinabuhi bay. Pag ginaw nag-squiloy, di na nabilib akong extra na ko nga ka na mag-discuss siya. Matugo. Ba diha? Tawgon gina kay Pansiron. Tingnan siya kay maka-answer ko. Yaw, di lagyo kay mag distansya bay. Kaya sa kalisod sa kinabuhi mong bay, ang papa. Manabay ra. Ya dira ako naka-kon ba so singkasing ito nga maluoy ko kay manabay din. Kanang ko magbinuang ko matpay eskwela kay sana magbisyo so may makuha nang magbisyo nya dira ginabilib akong ginikanan bay kay wala kay bisyo ba moro gina akong pangandoy bay nga bighan kay mabilib sa ko ba ikaw bay sa may pangandoy no bay Bay, najud po pangarap bay. Gusto jud ko mag-eskwela bay. Sama sa imong gingon bitaw nga may klaro na mga bisyo. Mo na ako ang gusto ron bay nga. Eskwela ko bay, labi nang taga-eskwela na ko bay. Nah, hindi ko biskila bay kay kana may Islam makaklas ko na ko bay. labi Oh, mo rin nakagusto mo naganahan ako ng biskila bay. Akong gusto biya bay nga makatabang ko sa ginikanan bay kay. Pobre bay pud mi bay nga parehara pud ta pobre ta. Ang gusto gina ko mag-eskwela bay para makatabang bukon na kadit ba. Hilo mo diya ay, yawa mga burabot mga ikaw po diya buknoy. Yawa, ingon nga, bright ka sa mat, yawa ka tambay, rin ka, bisyado, mga ikay ka. Ikaw diya niya burnok. Ito mo, ni mong agi, rin dili ka kabalo mong eskwela ka ni. May tambay rin, crush sa mestra. Ate, ito ba, inom tayo, yawa na. Oh, maginom ta. Eh? Chat. 6.5 hours later. di shot bay kablo ka bay ito pangandoy gusto ko maskwela pero di na ko masu pero bugok kay ko smart bay maskwela ay pay mag-inom na bisyo-bisyo magliliyo ta bay ang pagginikanan bay manaba bay di na ko maskwela tarong bay manuba na lang mo gani kapoy eskwela wate dugay kay mo man ay kapoy eskwela na yung bugok bay ay kuntahe tag ikapilatan ang hubog bay Ito bay. Kapoy na biya pugo bay. Kapoy kay mo eskwela bay. Idan ko sa mama bay, gwapo lagi daw kay ko. Paabot sa eskwelan bay. Sige tagbulion bay, maot lagi daw kay kugnaw. Mo yung naganahan bay, di na ko eskwela bay. Mag-inom to sige bay. Sakto pod. Importante bay. Ubog ta perminti bay. Total, nangandoy pa man ta.